Sabaw ba ka? Daghan na kayo rugby boy sa among lugar. Wow! Gipaadik bitaw na ko sa Labridyo. Karon, hapit na marihab. Kay grabe, naka-adik sa Labridyo. Ayay! Labridyo! Gani! Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Mapasagarbungin idalit ka rin yung istasyon. Kining ito naman ho. Kapan ka! Malaiman ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy o Lola Hubag. Dear Kuya Totoy o Lola Hubag, tawagan nilang ko ninyo sa pangalang Sammy o sa Kuka Seaman. O tingali, daghan ang magka-relate ng akong sugilanon. Kaninaging naglantaw ta sa kaayuhan sa itong pamilya. Maumbuhatan yun nato ang tanan. Kay antos ko ang kamingaw, tungkol kay kinahanglan kong buhaton. Pero ang tanan kong gibuhat, nahog sa way pulos. Kapag sa dili pa na ko lahuson ang pag-asoy ng akong problema. Please, mahangiuna ko sa pagpatugtog sa kanta na nagpuluhan. Sinungaling ka pala. Aga ko mga kauban, iyahay na sila kanaog din sa barko. May dami. Gusto pa ba yung mag-ipaabot? Tara na, we. Manuri ta din sa Japan. Gamay lang ba itong oras din ni Bay? Doon nila ko bay. Gastos kayo ba kung mababa pa ko? Yawat na lang ako igasto. Ikadugang ko pada sa akong pamilya sa Pilipinas. Grabe naman sad ka, we. Hatagi pag time mo sarili bang malipay. Dili kay puro ka na lang paningkamot. Okay na lagi ko din bay. Manawag na lang ko karon sa akong asawa. Gusto sabla ko ikasulti ang akong anak. Anala, sige. Di magagka ka. Sige, Bay. Atos ako. Labigod untang isuroy. Pero nagkunang ako sa akong pamilya. Gusto, manawag na ko sa akong asawa. Magumusta ko nila. Kuya Totoy o Lola Hubag, tanang pagkinulipot, gipuhat ko na. Aron lang magkapadalag dakong kantidad sa kong pamilya. Panahon nga magkasulti ni sa kong asawa. Dasig kaayo siya. Wala ko napansin nga may problema Kuya Totoy o Lola Hubag. Ang akong anak sab, wala may nahisbutang dili maayo kabahin sa iyang inahan. Maong kapante kong okay lang ang ilang pagkabutang. Tinood ka, Nat? O, lagi pa. Tapto ko sa among klase. Lupig sila na ko. Ay, sige man ko og study pa. Muna gusto na ako, Nat. Kanag gani mag-study kag maayo. Pagtarong yung kanunay sa imong pag-eskwela, ha? Kung matapuan ka, Nat, na ako'y regalo nimo. Yehey! Bantay ka pa. Promise na ni mo na ako. O lagi, promise. Sige na, sige na. Ihatag nagbalik ni mama nimo ang cellphone. Pakisulti ko niya, Nat. Opa. Dong? Unsa man day? Tingali may problema din na, ha? Pagsulti aron mahibaw ko. Gusto ni tuod. Ug mas buntag ko magpadaog kwarta diha. Dako-dako akong mapada kay wa mo ko'y gasto-gasto din sa barko. Madayon kag pauli sa sunod buwan, Dong? Ha? O day, excited na ko. Sigurado mausap na imong gibati, dili ba? Naunsa man ka? Mura ka magaluya? May gibati ka sa mong lawas, day? Kuya Totoy o Lola Hubag, niabot ang adlaw nga akong ikahinaman. Ang akong pagpauli sa amo. Daghan kong dala nga pasalubong atong tungura. Ang tinuod, na-advance og 2 days ang akong pagpauli. Mao nagtuo ko na ma-surprise gid ang akong asawa. Ang wa ko damha nga ako man ang masurpresa Kuya Totoy o Lola Hubag. Niya, dagig ko sa mua. Nera kong bayan nung, oh. Di na ng sobra na nung. Sir. Mamalihog na lang ko sa kong karga, ha? Uy, kanong wa may migawa sa mong bay? Imposible masab kung wa makadungog akong asawa nga may bihunong sakyanan sa tungod. Ikurbaan ko na. Nga ano makaha? Oh, trangkado mo ni putahan sa mong bay? Hugaw ay din sa gawas. Ilhan nga, way limpyo-limpyo. Nga naman eh. Asam di akong asawag, anak. Uy, Sami, ikaw na. Oy,
Nang Telma, Daan palagi ko, ikaw gyud. Karon ka lang niabot dong. o nang, asam na sila? Ano mo may tao din sa bay? Dugay nga bangwa ang imong asawa din hidong sami. Unsa? Sa ato pa, blind ka gyud di ay sa mga nahitabo. Oh. Wa ka sulti sa imong asawa sa tinuod. Tinuod ko unsa nang? Nakigbalik ang imong asawa sa iyang ex. Nakigtipon. Gani, buntis man siya karon. Unsa? Dili. Kuya Totoy ug Lola Hubag. Dili ko madawat ang akong nahibaw-an. Giluiban ko sa akong asawa. Ang akong anak, tuwa sa akong mga ginikanan, iyang gibilin. May kuyog siya sa kanhiyang boyfriend. Wala ko mahibaw kung asa sila miadto karon. Matod pa sa nagtaho na ako. Buntis ang akong asawa. May umaabot silang anak sa iyang laki. Kung buto na hunaon, dako na kining ebidensya aron ikihag ko siya. Sila sa iyang katipon karon. Pero naglipog ko kung angay ko pa ba kining buhaton. Dili na lang kutob ug daghan kaayong salamat. Kaninyo matinahuron. Sami. Oras na to kapo alas 2:48 ng yod sa kapunon. Inyong dunggan ang kaduhang letter center natong si Sammy. Nagiluiban sa iyahang asawa. Ning iyahang asawa aduna pagyoy gisaba. Nakigbalik siyang ex mga kapwa. Paita basag kayo. Pagkapait jud kaayo paminahon ug bation no. Nga ikaw perti nimong panginabuhi didto sa layong dapit. Padala og kwarta para sa imong pamilya, para sa kaugmaon nila. Di ang imuhang gibinlan, nagluib kanimo. Binuangan ka lang, gitunto ka. Atod pa nila kasagaran pag mga siman, mga kapwa, no? Siman loloko ko, no? Pero sa tinud-anay lang, mga kapwa, pipila lang, mga nagabuhat ni anak. Mas delikadong mga babae, mga asawang mabiyaan, na naginusara sa panimalay nagpaabot lang og kwarta sa ilahang bana nga magpadala sa ilaha. Alas sige unsa man ang inyong mga komento ug reaksyon kabahin sa mismong suliran karon ni Sammy mga kapwa ha. O atong paminahon ang inyong mga gi-text kanato. Ana jud nang dili matuhugan. Unsa man ni? Unsa man ni? Alahi man ni siya. Okay. Sammy, ako pa nimo kuhaon nimo ang anak dayon na kuya. Greet na ako, nagdula og bingo diri sa Buhangin. Ang team leader na si Darna. Wala si dagan salamat. Kapwa Love Radio kaayo ra ipatay og tao. Ana may kining pait kaayo panarbaho. Ryan from Sasa. Oy nako. Maburido jud ka pagingani sa mga sitwasyon mga kapwa no. Perti nimong kayo dito, wala gani ka nagpatintal. Daghang kay mga tentasyon sa bisang asang mga lugar, ikaw nagdunggo, pero ikaw nagpugong sa imong kagalingon, dahil tuod ang imong asawa. Ita na, magagnawang iyang asawa, nangabit og lain, wa pa na kontento. Rochelle Redulia, taga Turil. Ngano sa man inaasi mo ang ex? Anong gibalikan man taon nimo? My God! Ay mga bana, si Mada kog sweldo. Intawon, kana sila pila katuig lang. Nako, makatigom lang dako-dako na nakay mansyon. Salamat mo na mo yung mga asawa, mga bana nang ingana. Lagyo man sila, pero ang inyong income niyan. Ay, nako, kini mga bugo. Mga bugo ng mga babae, bitaw mga mabilan, bitaw mga ingana. Unsa man ni Manang babae. Oy, atikon mana kaayo. Matod pa niya, dala pamalikas iha kapwa. May kiling ipapriso na silang duha. Pwede po sad nato na sila ipapriso kapwa no, pero ate pagbuot niya ang ihamba na ray pwede magbuot niya na uwagan man di ay nang bayana. Dili makontento og isa pagka na lang gikan kang may nang nanyo panamo. Okay. Ana jud nang dili matuhugan. Brother blind pakasabuta. Git lang na dalang mga guard sa Phoenix Acacia SG Clemente Solianon banday pili ang nag-greet SPO4 Hinayas Christopher ng Talaingod. Dagan salamat kapo sa pagpaminaw kanato si Rizabel Villegas pwede sa pag monitoring Mas
Mas gibantayan pa ko ang tiyan kaysa ato ang drama. Pagka na lang yun. Kala may dakong problema sa tuwang kalibutan. O, mayong hapon, ni Bayok Barong. Okay. Always naminaw og drama ang pamilya Barong Sueco, Ariola, Soriano, Rivera, Salandron. From Julio Cindy, Barangay 19, Viva Baca. Salamat po, DJ Mike Kiling. Ex-Kunimo, dagang salamat. Kudsad, okay. Green Castardo. Many thanks sa listening kanimo, dagang salamat. Kapwa, no? Ni Ren Polestico. Naminaw ka na to, may kiling greet na ako si Chinita Mantangkas. Happy birthday sa tanang nang sa ulog silang adlaw na tauhan karon. Happy birthday especially ni Inday Kiat. Okay, na muang wapang kauban din sa tuwang sa tuwang stasyon. Okay, dagang salamat ka po ni Benny John Parbo. Okay. Dagan salamat. Kudsad kanimo kapwa ha. Wala sige aron sa mismo kita malandagan ni ining mong suliran ni Sammy. Ani atong paminahon ako ang sparring partner way lain kundi si Iyo Tonyo. Sa panahon ng kopong-kopo, adunay tawong naginusara nga buhi pa hangtod karon. Ani ana ang forever playboy. Ang kilabot na mga babaeng nakapalda. Ani ana ang inyong Iyo Tonyo. Iyo Tonyo. Iyo Tonyo. Alex 2:54 ng Gidyo. Maayong hapon kanimo yo. Once again, second hour. And kaduhang letter sender po sub nato karong hapuna. May gahapon sa mga saking kapag atong tigpaminaw sa 90.7 lapit siya. Gani! Nga gahapon ang inyo hangapan. Yun nyo na tantanan. Mayong pagpamina di ay ni Eunice Fortuna Mansaligan o Mansilagan dayto. Ato listening kanimo pudsad gihapon. Ato ang kaduhang letter sender nga si Sammy yo. Maita basag kay niyang kahimtang yo. Pwede niyang trabaho sa lawod. Isip siman yo. Unya karon siyang pag-uli yo. Nang iyahang nadatnan, ang iyahang asawa, buntis sa laing lalaki. Lagi doy, kanyangihan yung mga klaseng kahimtang nga bitaw doy. Sakit, paminawon, o bation. You know, my friend, I feel you. I feel you so much. Dito, kinsa may dili maka sinati siyang sitwasyon niyo. Pero hindi naman kayo dito sa gawas, no? Wala man lang gani tuod ka nagpatintal sa mga tintasyon. Nagstorya pa ko dali, unya nang ginanggang niya. Dagan kayong salamat. Gwapa, sexy byoda. Salamian kayong ginangga. Wala kuan diha. Wala spaghetti. Request pag spaghetti ginanggang nga gihatag. Salamat ka. Pasabutan din ha. Pero sa tinuod yo. Ining mga inganing mga sitwasyon na bitaw yo. Ambot lang gyud kung ako ang nasa inganing lugar bitaw. Murag mabuang kong wala ko sabot sa kong kagalingon, makapatay ba kong tao. No? Makapanulong ba ko dito, makakulata ba ko siya ha? Ayaw po ay nangyayana doon. Kaya dakong kason po din mo nga tubangon na magatubang ka sa women's desk. Labaw na nagsabak pag yun sabs ka. Pero sa tinod lang, kanyang ihang gibuhat mo na sa gitawag nga infidelity. Kanyang ihang gibuhat doon, infidelity na. Kaya pagpanikas, doon ka o pakig, lawas sa laing, nilalang. Bisan ko, naminyo ka na kay kalaguyo, kulukodidong. Kanya mga ingana, kapwa po, di ka magpasaka o kaso, sa
husgado. Para matanggam ba ng imo ha, nga asawa nimo din ha. Siguro, kung ibati ka o kalagot niya karon, pero nakabalok ko nga nagyapon ka igong gugma. Pero kanang imohang pagbati, ginago na, gago kayo na niyang gibuhat na. Unsay gago? Perteng gaguha. Sumayo yung iyan sa kang agkaso yo. Yan naman sila anak yo. Yan, buhaton, kwao niya ang anak niya. Tapos, siya na bahala magatiman. Kwao niya, ipabuhi niya o ipatiman niya siya hang ginikanan. Ano lang doon, may na lang nakahibalo ka sa ingan na. So, dapat, bisan doon, nasakitan ka, magpasalamat gihapon ka. Nga nung magpasalamat man siya dapat tuod yo. Siya ang sitwasyon karon, siman siya, daghan sa kwarta. Wala na sila pang kabilinggan na kinaharang anak. Pwede na siya makahuling halaw sa asa tarang dapitan dito mapadpad ang iyahang balkom dunggop sa asa. Sus, kaya mga ingan ang sitwasyon na ay dapat ikaw doon mo ay salamat, ganun tawon, daday. Nagpailan yung kasi mo hang kinaiya. Karon pa no, nagpugong ko sa unang panahon nga, dili ko makatintal o matintal sa mga babae, mga amaan niya, gini. Ikaw pa no, sus, di ka kayo mga gwapa dyan, mangingit ako. So, dapat magpasalamat siya. Pero, sa ba, dapat man niyang pasakaag kaso yo. Pasakaan ng kaso niya ang asawa. Butang ko siya ng kaso na. Pero, mahimo, para mismo wala siya mahimo or tawagan kung ako nga na siya ang sitwasyon. Wala siya katungod na mo dool sa imuhang anak. Wala siya katungod nga mo hikap o mo hatag pa o bisan unsa. Gaba, right, iya. Grabe, strong naman po niyang imo ayo. Di ba yo, dapat nimo siya hatagan pod sa dog, igong katungod. Kay anak man pod sa tuod to niya tong iyahang anak. Inahan man siya yo, mas labaw ang babae kaysa amahan. Ha? Dapat siguro timbang-tibangon pod sad niya. Napasakaan sa kaso, ay ana. Sa may mabuhat niya nga nagsabak man siya. Mahiwa ka ng mahinga ng mga klaseng mga babae patagaman. Maglagot ko, hindi ko mag-tell kay medyo nagtaas na ko ang dugo. High blood na kasitwasyon niyo. Buha mo ko ni mo yun. Sige lang, Doy. Basta, Doy, kanyang nga na, Doy. Ikaw na bahala mag-igo niya na, no? Basta, ang importante na lang yun, no? Nga imuhang matagag mayong kaugmaon, ang imuhang anak, dili po siya mapariha, o dapat siyo pa lang imo ignon ng imuhang inahan, ha? Ang imuhang ina, way po angot. Ang imuhang inahan mo, nangitag lalaki, ako pwede na kong trabaho dito. Tapos ka ng imuhang ina, nangitag lalaki, wagon kay satanan. Yung kami po, bata ni mo, suryahan ni mo gingana. Dapat lang samtang sa'yo pa ay makahimama sa kamaturan kaya ang hunahunan niya sa bata kasi gano'n dito maging padulong sa mama. Muna ikaw, panilagsala ka makita niya at isang niyang simpatsya, diha padulong sa imo, ha? Ay, napo kay gamay punto yo, pero harsh na kay masyado yo, harsh na masyado. Di mabangbang ng imuha mga advices nimo. Kuha lang, girl. Kay kanang mga ingan ng klaseng tao. May form mo nagbuhat o sala. Dapat masayod mo. Nga, pamilyado mong dako. Anong imuha mang tuntuhon ng imuha ba na nabuhay? Bahala pag mo binuang sa dito. Kung mo binuang sa dito, ay dihala ka, dapat mo binuang. So, dapat siya dapat maguna. Saan naman nga siya may naguna? Ano naman na, unanay lang. Ay, nalisuda po na ng sitwasyon na yun, no?
pero dapat wala ngayon magbinuang. No? Dapat nang baton yun o maayong panagignan, maayong pamatasan o at agad nyo bili ang imahang pamilya. Ha? Karoon na, mas lubon kitong bayahan na to ay merese! Piyawa, yun ay tuon ni mo yun, no? Lahi ko na, gusto na ito ko sa kuang kabulok o kasing-kasing. Kabulok ko, no? Katibuk ang kasing-kasing. Pasabta ko, ano? Parihay na, basta yung kasing-kasing. Kata lang, siguro na, kaya lisod na kayo mag-strong. Ay, dagang salamat ni mo yo sa imong mabulok kong tambag. Kanato karong hapon na. O unyang hapon maguban-uban pupud sa gihapon ta alas 6 kutob alas 9, no? Sa mga kapwa na to, ang gusto pa maminaw, naunta nga, wak mo nagmahay nga. Maminaw gihapon ta, unyang hapon, alas 6 kutob, alas 9. Sakto ba ito, Day? Sakto yo. Alas 6 kutob, alas 9, kapon nun. Kita gihapon, magkauban-uban gihapon, ha? Dagan salamat kaninyo ang tanan sa pagduyog sa pagmaminaw kanato ninyo itong programa. Ikaw na bahala gihap may kilig. Ako na lang si Eero Tonyo. Inyong forever playboy. Goodbye, Pampilo, goodbye. See you later. Hasta la vista, bebe. Dahil mo ka dahil, apas ko ni Manusyan. Ayaw na yo kay narito naguna si Dakuy-Koy. Oras dato alas 3:04 na. Ay nako. Abot kita alas 3 kapwa. Musunod na rabagid karon taon si Ben Harhar sa programang Hapon na Labs. Atangin siya, no? Okay. Sammy Boy! Mayong hapon kanimo. Inaot nga makabisita ka sa stasyon o susunod imong layag. Layag bitaw nga na. Makapadala ka sa mga bisan man nagamayng chocolates. Nawagandaan, no? Tuod. Nay gamayng punto. Gamay lang ako ma-share. Ngay kong punto, no? Natay gamayng punto nga na-share po sa tuod si Gatonyo Kapwa, no? Sakit paminahon, I feel you. Sa tinuod lang, sa amis. Nang imuhang sitwasyon karon. May po angod ng imuhang kapares diyan. Mahimo siguro kung nasa imuhang kabubuton, sa imuhang kasing-kasing, kay imuha siyang pasakahag kaso. Well, magdepende na siya sa imuha. May mga kaso nga pwede nilang atubangon sa inyo ng sitwasyon. Diba? Especially, tuto na tintal. Paminaw na ko, natintal to ang imuhang asawa sa iyahang ex, no? Kay ex man niya, naning kamo to iyahang ex nga makigbalik. Yung may buhato ni mo niya na. Pero kung gusto ka nga magbalinaw ng imuhang kinabuhi sa gihapon, wala laing kabilinggan, o wala laing unaw-naon, mahimong pasagdaan nimo sila o kalimtan na lang nimo siya. Anyway, kanang imuhang sitwasyon karon, nako. Hayahay naman kayo ka. Anak kay anak. Kanala imuhang buhayon. Hindi ba, ang imuhang kaugalingon, nga naman diyan, kung mangita kag mas labaw pa siya, dili masiguro kawalan para sa imo. Even though nga siya ang inahan sa imuhang anak, pero for sure napakay makitang mas labaw sa iya ha. O kung siguro maganing aduna kay makita nga mas labaw pa siya, kabalo kasi discarding buhaton ni mo niyan. Namo ug ko'y asawa. Binuangan ko niya. Ngita siya glain, pero tinakumpaning kamot, panginabuhi, diri sa gawas. Pero kanong gibuhat niya to, ambot lang yun po. Ako nasayod mo nang ako nag-inusara. Nag-inusara, nasakitan. Karon nakakita akong sama nimo. Unta imo akong parisan. Diba? So na kay mga hugot lines nga magamit. Diba? So mo
So, ikaw na yung bahala to, diha. Ang desisyon na hapon sa imo sa katapusan tuod sa mi boy, no? Daghang salamat sa pagpadala sa imuhang suliran ka nato. I feel you. O ginaot nga dili kay ka mag-antos sakit sa imuhang gibatik diha karon. Okay? Alas 3:07 na una kayong oras kapuan. Musunod ng programa ni Ben Harhar, ang Hapon na Labs. Dali po sa 90.7 Love Radio. Gani! Ako na lang inyong ubos ng galang kanunay nagpaubos kaya ang lamihan tuwa sa ubos. Ito po yung DJ Mike Kiling. Mabalik ko niya alas 6 sa gabi mga kapwa. More like 7 p.m. gihapon sa. But anyway, ako ang inyong nahimong on-call Dr. Love kay wala mas Kuya Totoy sa programang Dear Kuya Totoy and Lola Hubag. Daghang salamat mga kapwa. Oras na ito, alas 3:08 na. Padayin gapon sa 90.7 Love Radio. Gani! Goodbye! Always your number one SM radio station.